Tingnan ka. Hoy, bangon ka ba? Tingnan ka ganiya nga pagbalik og gatas panahon nimong anak ko no. Ganiya pa ni way kaon ba? Tara na ba? Isa mo taong ka, oy. Pasan ka na to imong papa na kay udto na ba kay gatas o. Kato sure jud ko to hubog na puto mo uli diri. Tingnan kung magpatuloy ko usab kung dito hubog. Awa lagi. Uya ni mo na koy. Luya na kay ka nagbaw kay gatas. Tanawa, narain mong papa. Tingnan ka. Hoy, bangon ka ba? Tingnan ka ganiya nga pagbalik og gatas panahon nimong anak ko no. Ganiya pa ni way kaon ba? Ganiya pa ni way imong gatas. Hoy, narali ka diri nagubog-gubog ha? Ganiya pa tiga muntag gisugo, bagudto na lang o pakakauli. Bangon diha ba? Pamalit dito gatas. Okay, klaro, kay puro samahan na ka. Ha? Bangon diha ba? O, tanaw, di ka maluwi ng bata o. Kanaloy sa bata? Ganiya pa kagisugo. Pakakauli na rin ka diri nagubog-gubog rin ka. Agay! Ano na lang di ka maulaw? Bangon diha ba? Hoy, lihok na diha ba? Inton sig tungko. Kaluyin mi si mga anak ko. Yaw katinog lab. Agay! Unsa ganiya ba magagisugo gatas? Ano mo nimong gatas ron? Asa na imong gatas nga dala ron? Manlagi ka kanila bisag gamay. Ipadalan kumplituhan kag kwarta dala wa makigapalit. Kamot magitag palit. Panginabuhi ato nya imo rang ipalit og ilimnon ho di be. Ho dia. Diaan jud ka namo sa mga anak bala ka. Agay! Instead nga maluwi ka na mo, hindi mo na pa na nimong inom. Hindi mo ba? Ini ba? Tusa ka. Tango na diha. Oh. Tara. Tara na ba? Isa mo taong ka, uy. Uy. Di ka maluwi. Yung unay makita si mong anak ko nga, mampanunod niya nga palahubog ka. Ha? Makita si mong anak, palahubog kaya nga mahal. Maginana po na sa spoon. Bebe? Bibi, pang bata ba? Dali, babangon. Bata. Bangon na ba? Hubog papa, hubog papa. Tanaw ko rin mong anak ko. Naniya pa ni walay. Ina mo gatas. Bangon na ba? Lah, ang sama si Dudong. Hubog na puting alin ni ba? Uy, Nausap na, pare, nausap na si Kuan, pare Dudong ni. Hubog mo na. Hubog ni. Naniya pa na ba? Tinggal bata ni. Bangon na, pare, kay si Kuan Mari ba? Siguyag ko, Jimmy. Bangon na, pare, hubog ata ni. Rata. Pare, ha? Wala naman na dito lah. Dali. Rata. Pating asam nilagay no, Mari. Pare. Hubog ata ni yung pare, uy. Tara na ba? Tinog na, pare. Unsan? Tawanan ni, uy. Unsan man ay buhaton, maginom-inom, raman, imis gatas ang paliton. Ipalit nung gilim nun. Wala ka din, daan, kabuhan ako. Wala ka din, kabuhan ako, daan.